siya limit. Ingana mangguna basta mga ATM na ay mga kuan, remaining balance. Remaining balance. Di guys, diri si Maring Inday kay napalpak ang yahang plano. Nagkaon si Maring Inday dani kay nakaluto naman si Sherwin. Ali bib. Pagkaon na dungan ni Maring Dani oh. Gutom ko. Ha? Ano man? Nangapanit ito na akong kamot o paningkamot guys na makapalit og balanghoy. Karon na ayon sa napagilapti kay ginuuko ako naka-order noon sa TikTok kaganiya kay Sa. ang order ko sa kuan day pa ni Mio kay isa na lang Dali kabuok. na lang sa ako. Ha? Ano Mag-order ka sa diaper. Dili kay na may confirmation code good. Unya ula ba yung signal dani? Nag-order ko sa kuan TikTok para sa diaper na tan-awar ko do. Mio, wala pa Dali, sa ako ang si order. Mio. Diyan ako mag-order sa mo ha. Kani mo rin ko. Orderan ka na ko but Ikuan ni abi. para ko na. Ha? Lang ko yung pansit. May dala ning isa ka saging oh. Ang ilan ni Lilin kay daghan sa saging sila ni Lilin. Oh, kaya isa kasi pi Maring dalhan ni Maring. Daw kani Maring oh. Maro pa lang dito makaon ng mga bata. Malata na. Ha? Malata. Ano malata? Mabunog ba? Nagkuan na lagi sige angging na anhaon ka diri. Datura ko to bla Joy. Ingon siya nga datura wat ko ilan ni Joy. Nabasig to ano to dito. O pamiting mo motor. Sige. Ha? Nana si Jongjong? Ano yung motor? Pagtarong diha. Dali na tumuan ha. Datura ila Joy. Di na tumanha dani. Kay papansit ba? Di ka? Sabi, Mio, wait lang Mio ha. Wait lang amo Mio. Dili pa ka pwede mo gawas Jod. You're not allowed here in the outside. Sabi, agbuot-buot na siya kanaog ho, tanawa oh. Kabalo na siya kanaog pero di pa na siya kabalo musaka dito. Nya gipasiga na mo ang kuan among lights diri sa kuan gawas. Naanay motor nag-abot Sherwin? Oo. Pasiga na to ni Dani kay para sayap hayag kay ay naana gidi ay. Naana gidi Maring. Naano lagi? Nahuman nakakaon? Mana? La, dali na lang nakanon ni. Ha? O danar na sige na kipasikuan. Wala na ikuha nila. Ay sa pa apat kaniya oh. Okay, Mio. Lubat akong cellphone guys, munang hindi ko ka video. Sige. Thank you sa banana. Thank you so much. Na-charge na yung cellphone. Ambot lagi dani. Nanawag na si Jungjung guys. Ka-video na siguro ni 15 minutes. Sige. Ang Mio na mo di. Ang Mio na mo. Maguli na si Marie. So guys, naana si Maya Mia niya gipapanihapon ko niya wa ko ka video kay lubat akong cellphone niya. Lubat si Manang. Itagaan ko niya saging nga hinog. Thank you so much. Yan na naman si Kuya Jungjung di na ko mudugay kay gisinggitan ako niya. Basig Thank you, magbaklay. mami. Basig magbaklay. Oh, kadali. Nalagi. Nagyahat to na si Maring Inday. Uli na ko mami. Thank you. Sige. To na naguli na. Ala, si Mio. To na si Mio na to. Mio. Diara ka Mio ha. Imo na gilabhan? Kani? Wala ni mo labhi. Wala mag clean up operation na ta dani kay ngano. Hapit na sad ang festa pero magkuan pa man guys. Mag Semana Santa pa man. Ibaho na agoy Ginoo ko ikaw nga nagbahog sa iro tan-awa. Wa gyud natarog ang pagkaon sa iro Ginoo ko. Ikaw imong ati mano lang pagkuan sa iro. Labi na pagkaon nila. Kay mao na ni magbantay sa ato. Di ko pagkasabot. Mao ba na ako na. Ani dani oh. Sus Ginoo ko ambot ang gid mo. Napabay bahog sa baboy. Di mo siguro nimo bahog ang baboy ah. Medyo gamay-gamay na ang bahog sa baboy. Hindi na sa nato magpalit sa bahog sa baboy. Piolo? Bahogan na ni mo baboy? Tapos hindi na sulod na ta kaya kagad to ta. Di na. Intawan po si Maring Inday. Uga na siguro tong kuan oh. Kuan to ah. Ha? Si Maring Inday nasamad-samad ang kamot ni Maring Inday. Niya. Shuben wala pa nagkaon. Agoy. Wa pa na nabahog gis Mio? Gamay ra ba og gani makina. Okay.
Ito yung mama. Naran ako ni yung mama. Kaganihan nagsablig-sablig ko dito sa kuan kanaang nagsablig-sablig ko dito sunrok. Unsa man ha? Mag-am-am na among Mio. Mag-am-am na among Mio. Agoy. Kiss mami. Unsa man mag-am-am ka dani oh. Ha, mag-am-am ka dani. Nya, si Mariinda ito ana. Nya gihatagan bisan ako siya og saging kay madaot naman sa ang saging kung dili na to ikuan. Nya kagani ha, nagdala sa Jinjin saging niya. Ang isa lagi kasi wala na dala niya. Unsa man Mio ha? Kabalo na siya magkanaog dani guys og giahat na magduwa-duwa na gid ni sila sa iring. Pero ang iring ako nang gibutangan sa katong gihatag ni Sir Mosimo Pantuan nga Terminator pangpatay sa mga kuto sa iring daw iro. Terminator. Ang buko-buko sa iring akong gipangbutangan ilahang duha niya ugma magbutang siguro kadadto sa ilahan ni Daniela Putot ug ni kuan Piulo. Para ni siya sa kuto. Nya siya nagluto siya sa kani iyang sudan. Sige na pagkaon na. Isudan niya ko Piulo mo. Andi na ang kundi isa di. Muni ang akong gipakaon kang Mio. Okay, katanga-tanga dyan mo. Katanga dyan yun ako yung dito. Bahugan ato atong Mio. Andi di kay atong bahugan atong Mio bi. Andi. Nya ato din ning butangan og tubig. Okay, gibutangan din ning tubig dani. Nag-oo siya dinhi sa iyang uuanan. Mana? Di naman. Ay no. Di na niya to ako. Kasi ilis di na kuan na ba din na Ugaw na ba din na Tubig? Di ba ang iyang kuan? Wala ako ibuhat laban po. Ato na pakanon si Mio. Nya magsugod-sugod na ta magkuan no. Limpyo-limpyo dani. Ay mo ang gilimpyuhan dani. Kaya dani imong gitapuhan. Mana? Very good noon. Para ang kani dani ho ato ning limpyuhan dani bo. Kinahanglan na kuskuson dan na. Kaya ang kana maguda na sa kilid, mao maguna na ang mga talsik-talsik sa mga niluto. Da. Mio. Among Mio. Kauna si Sherwin guys. May gani karon adlaw kay wala ulan. So, peaceful ra ang atong paminaw kay wala man nag-uwan. Ang Mio na mo. Mag-am-am na among Mio. Gamay-gamay lang atong kanon. Mio ha. Mio. Kanon lagi kay siya. Ang kuan ba ni putos ba niya dani guys kay kuan 1/4 na siguro ni siya. Ang kaniyang kuan kay 95 ang isa ka putos. Nga nag-order na pud ko sa katong kuan para deworm niya. Tara. Alik na. Agoy. Alik na. Tara. Tara mo ma. Ma, bingon kay ma. Gamay naman na. Sala. Mio. Di, atong ko na di. Kaon siya guys. Mio. Pagkahuman niya kaon ato ni butangan og tubig. Pagkahuman niya og kaon dani kay ngano muuo siya dito. Mutundo siya pag uo dito sa training pad niya. Makalingaw ra pud kay ni siya no. Mio. Pero kinahanglan jud ni alagaan kay ngano sensitive ni nga itoy. Ay yung si Madam. Sensitive jud ni si Mio. Yata. Dala. Agoy na. Usik na hinuon. Agi yung si Koreana kaganiha dito sa pagpanyapon. Mi, asa na ang itoy? Asa na si Mio? Tira si Mio din Unya ang iro. Di atong kuanan sa ang iro sa kuan. Kaya ang iyang giluto nga kuan, ang iyang gibaho ginuukuan na tarog. Ginahanglan maguna siya kuanan sa sudan. Mabitaw nga nagpalit ko sa kuan.
Sinapa ay ko op ila to. Ayaw pa ko ani sa kani araw kay Gabon para ni sa ilahan ni Mio o ilahan ni Putot ug ni Daniela Piolo. Thank you guys sa tanan daghan jud kaayong salamat. The next day. Guys, maayong buntag ang among baboy. Naunsa na makadani dik, ha? Hala ihaw nakadik. Nya si Sherwin ready na ang yahang kahoy, nagbugha-bugha siya kahoy. Buhi ni siya nga kahoy, ambot lang og mauga pa ba niya? Ha? Na kay magkuana naman ni sunod adlaw. Na nagdagom na gani kayo oh. Na, may lang. Nya kay imo man gikuan, lutod-lutod dapat ibungkag gina siya maayo para uga gid siya. Dali na kay mangina ni siya. Unsa man sa suluran mo dana? Yan lang ni litson ni. Agay litson. Litson daw luto humba gamay. Bitaw basin mag-ana sila ni Madam Tuchi diri, man disco sila ni Madam Tuchi. Pa-experience na ko ni Madam Tuchi kung unsa kabibo ang among barangay kung disco pagpista na. Ma. Mm. Ano nga kahoy bigi pag luto ka lang. Bila gay dagan na rin bagyo ko paglaboy ang. Ato isa rato kay ako isa tracer na yan. Unsa? Sudur tracer. Ang Litson ako. dili ni mo ipakaon ay. Gamay ra man ang ipakaon. Ako gamay ipakaon. Ano na pagihaw kung imong itago-taguan. Tago mo ko ako. Buwang. Kaya lang ipakaon tanan, di pwede nga. Di ni mo ipakaon. Siya ra di sa mugal yung makadlaw. Makadlaw. Ready na ang kuan ni EG, lantay-lantay. Naghimo siya lantay-lantay diri sa ilalom sa kuan nangka. Kay ang yang uyab ni EJ mag-ana man diri. Ano tapi man na EJ? Napang mo ang ay ba na Wala pa na. tukuhan mo dani. Wala pa man magwan. Isa. Na anay ma lingkod-lingkuran nila ni Sara Gaga dani. Klaro gid na ma. Sabi sa makadlaw. Ha? Dagang nga kahoy mo kay. Gamay ra ang lawin ato. Oh, yan man ako niya apon. Ano pangayan daghan gid kay di ay. Aron. Sundod sa. Kaon ko sa kuan kana ang tiil sa manok. Are pamahal ta. Hoy. Ta kay gilit mo to akong kuan. Tana lagi. Ya, wala pa tabla. Lipong ko. Ano nga lipong man ka? Ani na? Piti-piti init. Piti-piti init. Karon pagay sa ka nagbuga-buga dani, gahapon pa man ay magibuga di ba? Adto sa kadlaw. Tumugan na siya kung bago. Ibungkag gini mo itagsa-tagsa. Agoy gilutod-lutod man nimo. Impas. Malam hangin. Niya si kuan. Maring Inday diri si Maring Inday kagabi eh. Nya ang akong kuan. Hala. Ato ning kuhaon okay. Hala babe, ato tong adubuhon ang kuan kay basig madaot na tua. Ha? Ato na ni siyang kuhaan nasad. O at least na atay agka kutlo. Ha? Kabunan niya nila tayo. Hindi ka bunan tae. Imo nang hakwaton ang tae dana kay para dili manimaho. Dadagan na ikuan o. Bunga. Kuhaan na sad natog tulo ka buok. Hala, kuha na sang saging dana di. Pani. Di na nahinog na tanan. Ibutang dani sa kuan o. De? Ala hinog na kay naabib kay ato na dahon dito nila mama. Yung mga bata eh. Ini sa saging. Kita ko si Pando Gigi. Try ito ito ka. Kini yung mama ko. Ang kulay ang kulay kinilog na. Nyata gitu. Naya. Nyata gitu. Nah itu di taas. Naglambod-lambod na si Daniela dana og si Kuan of Yulo. Badbari day na dana. Sige na na ikaw na rin ta. Si Mio nagkaon na si Mio ha. Ginapagdali na kay napakuy buhaton karon nga kuan. Ana ang herbal. Ang Mio minaw de. Wala pa ni siya naligo guys. Ako ra ni siyang kaliguan. Okay. Ano Mio? Ang among ref, unsam ni mga suludan sa among ref. Okay.
Wala na apay ko ang dani o nadaot na ni ang kuan. Di apay kapayas mga manang ato ning kaunon. Nya ang dugos na ako nga gipalit na ara diri sa ref na butang hala ang ham wala gini na butang sa kuan. Kinahanglan diri ni nato ibutang. Ha. Aw na pa man dai kuan di ay o kabalo mo di gamay-gamay jud ni Sherwin ang kuan. Ang gihatag ni madam nga kuan na ang longganisa. Siya nga ako ba na gamay-gamayon ako na. Da. Gud siya pa is gamay-gamayon jud niya. Hinuan na rin ako dani akong kuan ref kay natan-awang sulod mga ses. Nagkalat ang sulod unya napay litos na ako nga napalit o kay dato naghimo og kuan nalimot man ko nga naa man ay litos basin madaot na ni siya. Mio, ang saban masulod ka sa ref Mio. Hala mamahaw rin ta guys. Nya di apay isa ka kuan daot na siya o. Murag kagahapon ni siya nakuha ni Sherwin. Nya di apay saging dani. Di aray sudan. Urig kay mo sudan ha kay ngano gikan sa pamahaw, gikan sa paniudto, gikan sa panhapon kundi lang madaot. Kaon ng hapon kay sayang baya kay Ginoo ko. Ang uban karon walay gikaon. Aliin na papa. Kaon na ta papa. Ligo pa ko buga pa ko kaon. Sige pagkahuman magkaligo ta. Ay pag inutod kay Ginoo ko malata ka na. Ang uban dalon ko ni dito la mama ha. Ibili nang iskasipit ako ma. Kaya taon dal ah. Kini may bili ng le kaniyo kung ano daw. Ano nang bahay ko kana ibili. Sige na. Kanira unsa man magluto ka sudan mo? Nya na. Nya rin ko. Kanira to sudanon. Sige. Pang. Pa ako niyo ma. Mio. Ikaw na. Agos si Mio kung manilhig ko dani kay agukod ko kuron niya silhig dili pwedeng iyatong kaon. Ayaw ka sila. Papaakon kay hugaw ka na ah. Kabalo naman siya makuan ka na og dani. Tubuan na ko gapon. Niyo. Agos tubuan. Ka na dala mama. Yeah. Kaon na. Mamahaw ta guys. Nya. Sunod adlaw ko naman no. Lunes Santo naman. Tamang-tama na nasa kahoy diha. Kung saray di maluto po. Kaya isa naman ang atong baboy. Pero dako na naaoy. Ito na siguro na nakukuhon. Sulo na may prakot na malakakot. Ha? Dumaga. Ang kadlawanan na pakaon. Ito nung kadlawan. Wala na lang. Payat gyapon sa una. Hala si Sim Sanchez kay nakaanha beto diri. Nabasin makadayon sila ni Madam Tucci. Muna ang bisita pohon. Kung sa'yo mag-anhat din kung naapay mabilin makakaon pa. Pero wala na na, saan naman kung wala na. Tataran ko mana ma. Tataran ako. Tatahan sa? Ano ito? Ano ma'am? Tataran ako. Tataran di ma. Siya tataran? Ano ito? Ano ma'am? Ang tunay ako gusto ng rin. Okay. Ayaw kaya atong sa panahon. Duga na ako sa kuan. Sudan. Kaya. Nato ka rin lang dahil. Ha? Na kilo. Kukuha diha ang kuha na ka. Kaya ba nga. Ang ba man tanang kanay. Gamay ba kayo tagsulod ko rin dani. Ito yung tutok na ito. Ito pa ba? Naptang ito yung dito nga. Ilahan mo dito. Kung sa'yo naasa ito, maura. Hindi kaya, panguan-kuan pa ka. Utang-utang pa ka. Himan-himan nila pag humagkuan na. Bayad na sa din utang. Ay, kuwala na kaya ang sobra, ibahog na sa iro ha. Daw ka ng pansit, uy, bahog niya sa iro. Yummy yung mga... Saan sa bukog ma?
Parang, Taga ibukog mabukog yun na nga hatagan magbukog. may abay ko, may mama kay ay. Abay ko, may mama dito. Dagdag yung mga ka dagdag ka ng rubon ma. Magpaano siya dahil siya matay. Kabuang man yung dahil matay ng gi. Dagdag na kay gamar ko yung matay kay kung si katuog kung may rubon sa kando kay sa buban. Pagtaas sa kinabuhi. Iglang matay, tatlo ray. Lamay ni batay. Di ko ba sa arabi eh. Tuwag ka. Kaya lahat ng irok na. Muna yung tudahan bahog, dagang yung bahog. Nga gahapon na kayo. Puro na tutara. Kaya lang tayo sa kinabuhi. Kutsara. Nga. Pste! Ang iring akong ipang butangan ang ilahang buko-buko sa kuan. Terminator katong gihatag ni Sir Musimo Pantuhan katong para sa kuto. Kay basig magduol lang iring dani sa kuan kay si Mio kabalo na biya magkanaog dani. Ay matakda na kuto.